Ang Espiritu Santo magapadayon sa buhat ni Jesus, magatudlo kanato ug magagiya kanato sa tanang kamatuoran. Maayong adlaw mga higala. Ako si Reverend Eric Vincent de la Piña, usa sa mga diakono sa Archdiocese sa Sugbo. Uban kita karon nining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsoon ko diyan ni Kristo sa atong ebanghelyo karon. Si Jesus miingon sa mga tinun-an, daghan paunta kaayo ako gisulti kaninyo, apan dili pa kamo makatugkad niini. Apan inigabot sa espiritu sa kamatuoran, magiya siya kaninyo ngadto sa tanang kamatuoran. Kini nga bersikulo nagpakita sa dako nga gugma ug kaluoy sa Ginoo. Kay ang Dios nasayod sa atong tagsatag sa kakasing-kasing nga adunay mga butang nga lisod na natong masabtan, dawaton ug tugkaron. Nagkinahanglan kita sa espiritu nga maghatag kanatong kadasig ug giya sa pagsulti ug pagbuhat sa kamatuoran. Apan diya usab sa atong kaugalingon, giandam ba nato nga magpagiya sa espiritu sa Dios o laing espiritu ang atong gipasulod sa atong kaugalingon. Nakita ug nasinati nato karon sa atong palibot, sa atong komunidad ug diha mismo sa atong kaugalingon ang mga daghang mga bakak, mga saad nga wala natuman ug uban pa. Gani baguhay lang nahuman ang atong national o local elections nga unta ang ilang mga saad o pasalig sa mga bagong na-elect, ila untang matuman inubanan sa pag-ampo o pagpangayog giya sa Espiritu Santo nga mao ang kamatuoran. Kini nga prinsipyo importante usab sa atong pastoral nga kinabuhi sa paggiya sa atong pamilya, sa mga kaigsuonan, sa simbahan ug sa atong kaugalingon. Dili tanan andam dayon makadungog sa kamatuoran. Busa kinahanglan nato nga sundon ang estilo ni Jesus. Matinahuron, malumo, malungtaron ang iyang mga paagi, subay gayud sa nagpadala kaniya. Apan wala nagpasabot nga biyaan kita ni Jesus, misaad siya sa pagpadala sa Espiritu sa kamatuoran. Ang Espiritu Santo magapadayon sa buhat ni Jesus, magatudlo kanato ug magagiya kanato sa tanang kamatuoran. Dili kita pasagdan sa kalibutan nga puno sa kasaypanan ug kalibog. Busa, importante kaayo nga mangayo kita sa Espiritu sa Dios matag adlaw. Sa panahon nga kita naglibog sa desisyon, sa panahon nga adunay pagsulay, sa panahon nga adunay kasuko o kasakit, atong ipiyong ang atong mga mata ug muampo. Espiritu Santo, giyahi ako. Kini usa ka yano apan makusgan nga paagi sa pagpaminaw sa Ginoo. Ang kamatuoran nga gidala sa Espiritu dili lang kutob sa kaalam, apan nagdala kini ngadto kang Kristo. Ang tinuod nga kamatuoran magdala kanato sa usa ka malig-on nga relasyon sa Ginoo. Ang Espiritu Santo magtudlo kanato nga magpakita sa kamatuoran pinaagi sa atong buhat, sa pagkamatinud-anon, sa pag-ampo, sa pagkampasayloon ug sa pagserbisyo ngadto sa uban. Ang paggiya sa Espiritu Santo magdala sa atong kinabuhi ngadto sa kahayag ug kalinaw. Busa mga igsoon ko diyan ni Kristo, atong pamalandungan kini mga pangutana. Andam ba kita nga maminaw sa Espiritu Santo? Nisalig ug nag-ampo ba kita sa pagpangayo ug giya sa atong mga desisyon ug plano? Nahiusa ba ang atong kinabuhi sa kamatuoran ni Kristo?